Nangandam ang 24 anyos nga drag race rider gikan Bacolod City nga si Raymar para sa iyang Raider PCC race. Nalipay siya sa racing track kay matud pa hamugaway kining padaganan. Bata pa siya diyang nahilig sa drag race apan anaa pa lang siya sa iyang ikaduha ka tuig sa pagka-rider kay di pa siya ginatugtan sa pag-apil. Sobrang ganda. Malawak yung race track. Maganda po. Hopefully sa motor na to makapag-champion or makapodium. Gawa sa Bacolod City tinaasa nagikan si Raymar. Misalmot sab ang mga taga Manila, Cebu, Dumaguete, Zamboanga City, Basilan, Pagadian, Davao, General Santos, Cotabato, Bukidnon, Cagayan de Oro ug Uzamal City. Apan di kini ang unang beses nga nahimong host ang Dapitan sa mga nagkadayang national events sa niini Moto Drag Race Tournament. National event na tournament. I-supportahan ko siya sa NGO Philippines, which is na siya is a national organization sa racing na ginahelp lang nila sa Batangas. Pero isugot man sila na help sa Mindanao event. Dapitan, yun, very supportive ang Dapitan regarding sa mga moto na mga events. Tamaan ang area po, gwapo po, 4 lanes, hapsay, dako, and ng convenience sa mga tao, especially from the Visayas area. Lingaw sab ang mga mananaway sa klase-klase mga motor nga gi-improvise na sa mga riders para mas mukusog ang pagpadagan. Bisan sa kainit sa panahon, nag-atang sila paglantaw kung kinsa ang pinakakusog mo padagan sa ilang motor. Nalingaw po ko kay kanilaging agi sa kalipay sa mga tao na maapil po kalipay po sa ila kaya gina mga sagit-sagit nila. Oo. 8 ka mga kategorya ang gisangkaan sa kapin gatusan ka mga riders nga nisalmot sa pinakaunang Moto Fiesta 2024, a historic national moto drag race tournament sa Dapitan. Daing na Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.